Sukad nga si Kristo misakas langit, ang mga apostoles gapaabot nga mobalik siya. Kay gisulti man ni Hesus nga mobalik siya. Apan giklaro sa niya pagsulti nga wa gyoy makahibaw sa tukmang takna og lugar asa siya mobalik. Mao na nga ningon siya, "Relax lang. Ayaw mo pagtuo anang uban nga tua didto si Kristo, di adire." Karon daghan naman kayong mga siging tagna-tagna, ingon gitag-an na ni Kristo nga naay linog, lunop, kamatay, bagyo, kagutom, gubat, nya hapit na kuno mobalik ang Ginoo. Matud pa ni Kristo, ayaw lang. Unsa may atong buhaton? Kinahanglan motuo ta nga mobalik yung Ginoo. Gilingay mong tupad na balikon ra jud kas Ginoo. Ay kumpiyansa. Mobalik ra gyud. Nya unsa may iyang pagbalik? Inigbalik na niya, dili na siya usa ka mag sa usa ka manluluwas, usa ka savior. Inigbalik niya nato, usa na siya kahari nga maghukom nato. Isip mga sulugoon ni Kristo, duna gid tay husay, hukman gid ta. Ako sa una, nagtrabaho ko diha sa bangko. Kada tuig naa gining auditor gikan sa central bank, naa sa internal auditor, naa sa gikas COA. No, sige ginag-audit mo sa narong ato mga office sa mga government offices. Kay ngano man ang tanang opisina sa gobyerno o isan kay dinhi sa simbahan, opisina sa pagpangalagad, opisina sa mga sulugoon. Nya moabot gid na ang auditor. Mao na nakanindot kay naagi mo audit. Kita sad dinhi sa kalibutan, ang atong kinabuhi, kinabuhi sa pagkasulugoon. Magsige na gani tag panugo to the point nga masuko na ta, dili na ta ana makapasar inig audit sa Ginoo. Mao na diri sa atong unang pagbasa, niingon si San Pablo, "Kini si Onesimo, Pilimon, ako ning ibalik diha nimo. Imo ni siyang ulipon sa una. Nya nakasa tingali ni nimo, mo ning gibutang diri duol nako didto sa prisuhan." Sig na priso sa tingali to si Pilimon, unya gipaalagad ni Pablo, nya na-convert naman si Pilimon, nabuutan naman ano si Onesimo, iyang ibalik ngadto ni Pilimon. Nya ingon siya, ingon San Pablo, "Dawata siya dili na ingon nga ulipon, dawata siya isip imong igsuon." Kamo, pananglitan ron imong bana nangabit, nya imong gi salikway sa imong kasing-kasing, nya ingnon din kas Ginoo, "Ako ning pabaliko nimo, dawata siya isip imong igsuon." Dawat mo? Di mo dawat. Nya gasunod sad ang kabit in kana dad-asad na, "Dawata sad na isip imong igsuon." Na, dawat mo? Amin ka, "Dili ko, pader." Di nakakapasar inig audit. Inig inig kuas Ginoo, inig check ups Ginoo nato, igbalik niya din ata kapasar. Mo na dinhi sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag. Bulahan sila nga gitabangan sa Dios ni Jacob. Unsaon man ta pagtabang sa atong Ginoo? Iya tang himuon nga gamhanan, lig-on og makanunayon. Kana kon kita mo-commit gyud nga atong himuon atong kaugalingon nga sulugoon sa Ginoo, unya at the same time ang atong isig katawo himuon atong igsuon. Pasabot, dili na ta maghuna-huna nga labaw ta nila. o kaha kontra ta nila o kaha sa man kita maoy ilang amo. Ang ato equal. Mao na ang atong iampo ang atong mga leaders sa mga nasod, labi na sa nagubat rong nasod, dinhi sad sa atong nasod, labi na sa nag-away, wa magkasinabtanay, nga mag-ilhanay na unta ta isip mga managsuon diha sa matas Ginoo. Nya atong hinumduman kanunay nga duna gyoy paningil o kanus-a man ni mahitabo inighunong aning atong ginhawa. Ni kamatay nato, mga igsuon, ang atong sunod nga atubangon mao na ang hukom. Di lingian na imong tupad ing na andam na kang mohunong imong ginhawa ana, kay sahay ra ba, no? Ang ato ra gyung gitan-aw ang ato ra gyung pagginhawa, gastuhan natog maayo ang atong ginhawa, bisan ganig hapit na gyud terminal na. Hala gyud, gasto gyud dagko kayo, butang pag ICU aron lang gyud makaginhawa. Ayaw oy, kay kanang atong ginhawa mohunong gina sa madugay sa madali. Ngano man, mao na nay signal nga nibalik na ang Ginoo aron hukman na ta. Pero ang atong kinabuhi dili na ni matapos. Kinsa may hukman kung matapos? Mo padayon na ni. Kanis Father Siano og mamatay ni karong taod-taod, dili ni mamatay ang si Father Siano gyud. Ang lawas ray mohunong ginhawa, pero ang tinuod nga Father Siano hukman mo atubang didto sa atubangan ni Kristo nga nagsugo nako nga buhata ang imong trabaho isip pari, parish priest sa San Vicente Ferrer. Nya ako na ingnon, "Unsa may akong buluhaton, Lord? Unsa may akong buluhaton?" Baligyan slot. Oh, kamo kay bawo na kay mo. Baligyag slot. No, na siya. Nya unsaon man na akong slot? Ang mga hali na na siya. Wa lang taroy update usa. Dalang ng tingbo niya. Unsaon man na ialagad sa atong mga nanginahanglan. Karon ang atong SBF dag kanang para sa kumbinto, nanginahanglan in taon ang atong mga contractors nga mabayran. Ana, kung mopalit mo ani ang inyong 500 pesos nga paliton, unsa may mahitabo ana, maka patuma na sa sugo nato nga mag-alagaray. Di ba? Mao man sugo ni Kristo, maghinatagay ang buutan kunong sulugoon kamaong mobahin-bahin sa pagkaon, dili magpatuyang sa iyang kaugalingon. Mo na kamo pamahin mo dire, palit mo og usa lang ka slot sa dip-a mo mga matay. Unya kaning si TUMM ato sa ning itukod og mga balay. Sugod naman ta karong simanaha. Usa ra ka gatos, 100 pesos. Ang imong 100 pesos dako na kay nagpunto sa matas Ginoo kay nakighiusa ka sa atong pagtabang sa mga nanginahanglag balay. Di ba nindot kayo? Kaysa magsige lang gitag panindot sa atong balay, dako na kay tagbalay, imo na sang papintalan, imo na sang ipatiles, imo na sang extenan. Nya wa gyud ka katatag bisag 100 pesos para lang ipatukod na tog balay sa mga tao nga purti gid taon ka dili balay tao ang ilang gipuy-an. Ako naman ang gipasurvey karon, mga 61 man na kabuok ang atong gihimo nya, mga more than 100 man ang nang-apply. Kana rong atong unang tukuronon na na may 8 kabuok nga atong giset nga ato na gyung sugdag tukod. Pastilan, dili gyud balay og tao. Mo nang 100 pesos lang ato ning tipo-tipuon aron gaan ra makahatag na ta at least 61 ka pamilya ang makatagamtam og kanang balay ba nga sarang kapuy-an, dili parehas ilang balay karon nga Ba na lang ba, tanday-tanday lang kahoy, butangag trapal, butangag sin, naay busluton, naay tayaon, pastilan. Muna, isip mga sulugoon sa Ginoo, ato ning trabahoon. Moabot gyud ang katapusan. Yes, dinhi ra nas kalibutan. Pero ang atong kinabuhi dili ta matapos. Muna bulahan gyud ang tabangan sa Dios ni Jacob. Apan una ta niya tabangan, kinahanglan kita kamaong mutabang sa atong isigkatawo. Unsa may buhaton, kinahanglan nga isipon gyud nato silang atong mga igsoon.